Hello mga kadi, welcome back sa Din's Kitchen Diaries. Karon maghimo ta og cream cheese cake. Mo ni ang mga ingredients: 1 and 1/2 cup nga dinugbok daan nga grahams, butangan og 2 tablespoon nga white sugar nya, 7 ka tablespoon ang melted butter. Nya mo na ni ang crust. There na to ibutang sa round pan, i-compress lang ni siya. Prepare na nya ang atong cream cheese. Ani una na to pag dugmok gikuan ra gi-whisk lang na siya. Unya gibutangan og 1 cup nga sugar, gianam-anam lang pagbutang. Nya by the way, nagluto ani ang naghimo ani ako rang anak. Ang akong anak nga kamagwangang babay o ang akong kamanghurang laki. Sila'y naghimo ani tan-aw ra ko. Basta Domingo gud magluto-luto na sila. Nya gibutangan di na siya og 1 and 1/2 teaspoon nga vanilla nya butangan sad og salt, 1/8 teaspoon nga salt nya. 4 ka itlog gibatildaan, anam-anam ang pagbutang. Nya mo na ni ato na ibubo sa gi-prepare nga crust. Anira sila ray naghimo ani. Basta Domingo magluto mo na sila. Nya mo na ni siya, giluto na siya og 1 hour and 15 minutes. Gikan sa oven mo na siya. Ato na ning pabugnawon sa before nato ni kaunon. Pabugnaw nato. Nya gikan na ni gipabugnaw, gi-slice na. Nya ready na ni siya para kaon, para snack. Nya diri na lang sa tatama nang tudsunod di kayon diri lang gyapon sa Din's Kitchen Diaries. Daghang salamat.